Hi guys, it's me again, Arping Marino. Guys, nako karon sa Santa Fe Beach sa Albuquerque, Bohol. Nagdala kog bike guys. Guys, nako karon sa kuang Soroyanan sa una beach, Santa Fe Beach sa Albuquerque, Bohol. Mo nilang beach karon guys. Hapon ako nakalaag Santa Fe Beach sa Albuquerque, Bohol. Mo nila ang beach guys. Hapon ako naka-anhidri kay busy mas trabaho. Mo nila karong pagkatpatan guys. Sorry ta dress babaw guys. Guys, silang view dre. Mga mangrove ni guys, mangrove. Welcome to Santa Fe Beach. Dala kog bike guys. Nako dre na isuroy. Welcome to Santa Fe Beach. Nako dre ni isuroy. Santa Fe Beach. Kailangan kuan guys, pagkatpatan. Suro ko silang beach. Welcome to Santa Fe Beach. Ni beach sa Santa Fe Beach diri sa Albor, Bohol. Hunas kayo, awan nyo guys, hunas. Hunas ang dagat. Ito yung nanagat ito sa tumoy ito Welcome to Santa Fe Beach. Isuroy tamo sa Santa Fe Beach. Adre ngit-ngit na. Gato di rutin. Ha? Gato na rutin. Sige, pa sa motor. Gato na rutin. Motor. Welcome to Santa Fe Beach. Located in Santa Fe. Guys. Muna yung beach sa ilang mga cottage. Suroy sa guys, kay dugay na kung makasuroy sa akong Soroyanan. Santa Fe. Ng mga cottage guys. Pagbagyong Odette, nangaguba. Santa Fe Beach mo rin pagkatpatan sa Santa Fe Beach. Mangrove mo rin mga mangrove. Pagbagyong Odette nga daot. Padung ako muli guys. Manigyan na nila. Naguba sa bagyong Odette. Ito yung mga cottage. Ito yung mga cottage sila guys. 180 per cottage. 180. Come to Santa Fe Beach.
Santa Fe Beach, yung lang mga cottage na guba sa bagyong Udit. Morning beach sa Santa Fe, nakakapunan ko ganhi guys. Welcome to Santa Fe Beach. O niya mong laaganan sa una. Guys, pauli na ko na akong bike. Mag-bike ko muli. O na exit guys. Salamat guys. Please kung subscribe kung wala ka subscribe. Salamat sa ni-subscribe sa akong YouTube channel, Arping Marino. Salamat guys. Bye bye.